Ebanghelyo alang kanako, igugmaon ta ang atong sikatawo. Apan kung dinudon ta ang pagserbisyo, usubay ta ang kalbaryo sama sa atong Ginoo. Dili sayo ng pagsunod ang Kristo, daghang tunok ang dalan na agian mo. Dugat ang krus nga pasalon mo, o kamatayon na nagulat kanimo. Kristo mismo nagingon sa mga tinuna, pagpantay kay panakot na mong di ay diayo. Isugong pamugil kung mga tampalasa, kung ang naas sa gahong, kung man kamong silutan. Dili sayo ng pagsunod ang Kristo, daghang tunok ang dalan na agian mo. Dugat ang krus nga pasalon